Mayong gabi sa tanan, magasugod na sub kita sa atong online Bible study. Kada Huwebes kini siya alas 7 ngadto sa alas 8 sa gabi. Sa pagsugod, magabasa ako diri sa Hebreanon 4 bersikulo 12 ngadto sa bersikulo 13 nga nagingon, kaya ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug motugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ug sa pananaw sa Dios walay binuhat nga natago, hinunua ang tanang butang, binuksan og dayag sa mga mata niya, kang kinsa magahatag raon niya kitag. Husay. Sa pagsugod mag-aampo ta. Amahan mo nga Dios nini nga kagabhion kami magaduol sa imong balaan nga presensya. Salamat sa opportunity sa pag-fellowship nga kanimo. O bisan man sa feeling of the Holy Spirit nga diin ready na usab kami nga mag-tuon sa imong pulong ug mag-aplikar sa imong pulong sa among mga kinabuhi. Father God, gamita kami nining usa ka oras nga pagtuon sa imong pulong. Salamat sa kaalam nga imong ihatag sa imong alagad. O bisan man sa imong mga kaanakan nga positibo nga magatuon ug gapaminaw sa imong pulong. Salamat sa imong grasya, sa imong gugma ug sa imong kaayo. Kining tanan akong ginatugyan, ginapasalamatan nga madawat. In Christ's name, Amen. Yes, maayong gabi o dinhin usab kita karon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Atong ilabay nga Huwebes atong natun-an ang capacity for happiness. And then naana kita karon sa capacity for suffering. Ang capacity for suffering mao kining unsaon sa usa ka magtotoo nga diin magmadaogon siya bisan man sa mga pagsulay, mga alantuson, no, sa atong tagsatagsa ka mga kinabuhi. Usa kini siya ka timailhan sa usa ka magtotoo nga nagatubo sa pagkahampo hamtong tungod kay dili man kini siya mo react, no? Dili siya mo supak bisan man sa mga pagsulay siyang kinabuhi. Dili siya musuki, dili siya magkinabuhi nga puno sa mga complain, puno sa mga kasuko o pagdumot. So kini siyang capacity for suffering, mahitabo lamang kini siya sa usa ka magtotoo nga diin nagatubo na gyud sa pagkahamtong. Makayanan na niya ang mga pag-antos, mao ning gitawag nato capacity for suffering. So sa letter A diri, capacity for suffering is undeserved hardship or difficulty allowed by God to test and encourage the growing believer. So usa day kini siya ka undeserved hardship, no, or difficulty. Dili siya ngayan ini, no, nga mga kalisod o nini nga mga kabugaton. Apan ginatugutan kini siya sa Dios sa katuyuan nga damor nga adunay mga pagsulay sa iyang kinabuhi, damor ma-encourage siya sa pagtubo isip usa ka magtotoo. Letter B, painful circumstances force the believer to draw upon his inner resources of doctrine, giving a chance to exercise and strengthen spiritual muscles. So nagisgot kini siya may tungod sa usa ka magtotoo nga hamtong gihapon nga diin bisan man sa masakit nga mga circumstances kinabuhi, kini tulak sa usa ka magtotoo nga diin muadto sa
iyahang mga inner resources of doctrine. Moadto siya sa iyahang nakatunan nga pulong sa Dios. I-aplikar niya ang iyang pulong sa Dios. I-exercise niya or execute niya. Diin mao ang gitawag natong application of the Word of God sa atong kinabuhi. Dili man gud pwede nga wala tayong mga pagsulay. Aduna gyud kitay mga pagsulay sa katuyuan nga i-exercise na to kung unsang atong nahibaluan sa pulong sa Dios. O lisod man kung walay mga pagsulay niya, nakitay daghang mga nahibaluan sa pulong sa Dios, dili na to ma-exercise o dili na to ma-execute, dili na to ma-apply ang pulong sa Dios. Busa, bisan man ining painful circumstances, force the believer to draw upon his inner resources of doctrine. So nagi mga sakit-sakit nga mga circumstansya. Nga din pinaagi niini magtulak sa usa ka magtutuo nga muadto sa mga nakatunan niya nga pulong sa Dios aron nga i-aplikar niya bisan man sa niini nga mga circumstansya o pagsulay sa kinabuhi. So naagid ang mga gitawag nato nga temptation, nagid ang mga testing sa atong mga kinabuhi. And then, ang equivalent niya na unsaon na to pag gamit o pag-aplikar ang pulong sa Dios nga nasa ato ang kalag. So, mahimo kini siyang spiritual muscles, no? Murag kanunay na itong gina-practice ang pulong sa Dios nga nasa atong kalag. Ug busa, mulig-on, no? Mulig-on ang ato ang espirituhanon nga pagtubo. Now, letter C. Suffering for blessing can accelerate spiritual growth. Now, just remember, no? Kung adun may suffering for blessing, kini mo'y makapa-accelerate. Unsa man ang word nga accelerate? Mo'y kusog sa espirituhanong pagtubo. So, without suffering for blessing, mas atong nakita din na mas hinay ang gitawag natong espirituhanong pagtubo. Nganuman, wa man siya gina-applyan sa iyang pulong ng hibaluan. Pero kung suffering niya, i-apply niya, samara nga nag-accelerate siya sa iyang espirituhanong pagtubo. Halimbawa, na yung mga people testing, na yung mga taong ibutang na to, dili maayos iyang kinabuhi. Unya, ang pulong sa Dios ngayang nagkatunan nga dili lang siya mo react. Ang pulong sa Dios ngayang nagkatunan nga i-apply lang niya ang impersonal love. So pinagi sa paggamit niya sa pulong sa Dios, nag-accelerate, nag-uswag ang iyang espirituhanon ang pagkinabuhi. And then enhance doctrinal application, prove the believer's faith, and above all, demonstrate the all-sufficient grace of God. Dinhan mo makita na kini nagdemonstrar sa tanan nga gitawag na to insakto ug naghinubrang grasya sa Dios. Bot ipasabot nga ang pulong sa Dios day nga nasa tong kalag, mao kanay usa ka gitawag na tong grasya nga gihatag sa Dios nga kanato sa dihang kita positibo sa pulong sa Dios, nakatunan nato ang pulong sa Dios, gina-apply nato ang pulong sa Dios sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. So ayo katingala nga kada adlaw adunay mga pagsulay, no. Ang unang mga pagsulay sa atong kinabuhi sa matag adlaw mo katong mga buluhaton nga gihatag niya nga kanato nga diin wala kitay bias, wala kitay pagbagulbol, wala kitay kahadlok sa paggasto, pag-complain. Kana siya, usa ka na siya katimailhan nga usa ka magtutuo, nagatubo. Usa ka magtutuo, nag-aplikar sa pulong sa Dios. Bisan dili man gani sa gitawag nato butang gitawag nato momentum testing or suffering. Sa pagsugod pa lang niya na, no? Sa pagsugod sa adlaw, makita nato nga ang pulong sa Dios
gina-apply na niya sa iyang pagkinabuhi. So, usa ka nindot ka na siya nga nagapanghitabo sa usa ka magtotoo. Kanang gitawag na to enhanced doctrinal application. So, application o Bible doctrine, no? Nga diin naga-prove ka na siya sa usa ka magtotoo nga iyang giaplikar ang pulong sa Dios o nga ang iyang pagtuo nagatubo o nagalambo, no? Ug busa atong nakita nga kana siya nga magtotoo nagatubo gyud sa grasya ug sa kahibalo sa atong Ginoong Hesukristo. Now there is a letter D. The full curriculum of suffering for blessing is reserved for spiritual adulthood. No, just remember, no, kung magahisgot ganitag suffering for blessing, reserved lang gina siya para sa mga spiritual adulthood. Nganuman, unsa may katuyuan niya na, no? Kasi kung spiritually hamtong na siya, spiritually matured na siya, kanang mga pagsulay sa iyang kinabuhi, kining suffering for blessing sa iyang kinabuhi, mao kini siya ang pagkaon sa iyang gitawag na to, sa iyang kalag o kung saan niya i-aplikar ang pulong sa Dios. Mao kana ang gitawag na to pumping, no? Murag kanang nagsigi og kanang bomba sa iyang spiritual life o i-apply ba niya ang pulong sa Dios sa iyang kinabuhi. And by that time, tungod kay nagatubo siya sa pagkahamtong, iya man ang i-apply. Bisan kinsa nga ang gitawag na to tao nga iyang masugatan, iya man ang tinguha nga iyang i-apply ang pulong sa Dios nga iyang nakatunan. So, ang usa ka magtotoo niya na gitawag na to kana siya may doctrinal capacity. Nga diin bisan man nining pagsulay sa iyang kinabuhi, iyahang magamit ang pulong sa Dios nga na siyang kalag o mahimong mo-accelerate ang iyang pagtuo. So kining mga gitawag na to mga challenges sa iyang kinabuhi, mahimong panalangin. Mahimong panalangin alang kanila nga nagtubo nga sa pagkamtong. So say moingon kita nga dili man na panalangin kay suffering guna siya. Yes, para sa mga dili hamtong makaingon sila nga dili kana siya panalangin. Apan para sa mga hamtong mahimo kana siyang panalangin, mabitaw nang gitawag nga siya suffering for blessing tungod kay alang sa usa ka hamtong kuan kana siya panalangin kana siya. Tungod kay ang iyang pagtuo damor mulig-on og muhamtong sa dihang adunay pagsulay ug sa dihang kanang pagsulaya gigamit niya ang pulong sa Dios sa pag-apply sa iyang pagkinabuhi. So, importante yun, nung naisulod ang ato ang kalag sa pulong sa Dios. Kaya kung walay sulod, wa may apply. Ug mao ka ng katuyuan nga matagkaron og unya, aduna gyud kita pagtuon sa pulong sa Dios. So, maayong gabi idi sa kay Sheila Hardy, nasayod ko nga adunay mga katawhan diha sa iyang panimalay karon nga nagapaminaw ug nagatuon, no, sa pulong sa Dios. Pinaagi niini nga broadcast. I know nga nagpalibot sila sa ilahang dako nga screen karon sa TV, no. So may gabi diha, no, sa mga parinti ni Sheila, no. So will padayon kita, no. So mo kining suffering for blessing, gitawag na to kini siya reserved for the spiritual adulthood. So, sa mga testing sa atong kinabuhi, sa mga gitawag na to gagmay man nga mga testing or sa mga momentum nga mga testing, sa dihang nagatubo na kita sa pagkahamtong, dili lang maharos na to ning mga gagmay nga mga testing, kundi apil na ning gitawag mga momentum testing, sa dihang naanad na kita sa pag-aplikar sa pulong sa Dios sa atong pagkinabuhi. Kana lang kinahanglan nga mahimo ginatong habit. Mahimo na to nga unsa gina sa Bisaya ng habit gawi, no. Mahimo na natong gawi nga matagkaron og unya alert kita, aware kita sa mga
posibleng pagsulay sa atong kinabuhi. And then, magamit na to ang pulong sa Dios nga nasa sulod sa atong kalag. Now, diri sa sa letter A, in testing, God never gives the believer more suffering than he can bear. Now, hinumduman na ito ang capacity for suffering kini siya. Ug busa diri sa capacity for suffering, atong nakita din nga ang Dios nahibalo sa capacity ug sa limit sa usa ka magtotoo. Siguro kung hinumdum ka mo sa kinabuhi ni Job gikan sa chapter 1 ngadto sa chapter 2, siya ang issue sa gitawag nato panag-istoryahanay sa Dios ug ni Satanas. So gitugot sa Dios si Satanas ang nagtintal, pero gitugutan sa Dios si Satanas nga magtintal, basta dili lang kuhaon ang iyang kinabuhi. Ug atong nakita sa chapter 1 ug chapter 2 nga yes si Job nagmadaugon gyud sa mga dagkong pagsulay sa iyang kinabuhi. Siguro moingon kita dagkong pagsulay tungod kay dili ba guna dagko nga nawala ang tanan niyang kabtangan. Ikaduha na hurot ang napulo niya ka mga anak. Wala pa man siguro nahitabo nga napulo ka anak nagdungan og kamatay. Gawas lamang sa kinabuhi ni Job. Sa kang Job nagdungan og kamatay ang napulo niya ka anak. Apan bisan pa niya na ang reaksyon ni Job, mingon siya nga ang Dios ang naghatag, ang Dios usab ang mubawi. Hubo ako nga miyanhi sa kalubutan, hubo usab ako nga mapauli ngadto kaniya. So buti pasabot nga walay negative reaction si Job bisan man niya na nga mga pagsulay. Naunsay buti pasabot niya na nahibaluan sa Dios ang capacity ni Job nga bisan man ining dagko nga mga pagsulay sa iyang kinabuhi, makayanan niya ni. Subusa, kung magbasa ka diya sa 1 Corinthians 10:13, naghisgot kini siya mahitungod sa mga pagsulay nga itugot sa Dios nga nagabase sa atong kapasidad. Ug dili siya maghatag og mga pagsulay nga dili kaya natong malabangan. Kung dili maghatag sig pamaagi nga bisan man niya na nga mga pagsulay nga makalusot kita. So, nahibalo kita nga naay Bible doctrine nga gihatag niya sa atong kalag, ug ang Bible doctrine nga nasa atong kalag mo iyang paggagamiton nga makalusot kita bisan man sa mga dagko nga mga pagsulay sa atong kinabuhi. Siguro naman ikay mga pagsulay karon. Apan atong nakita siguro moingon ikaw ginagmay man lang nga pagsulay. Usay gani ginaisip na to nga kanang pagkawalay walay kwarta murag pagsulay na sa tuwa, no? Pero just remember, no? Kana siyang mga pagsulay sa atong kinabuhi dili kung imong pagkatanawon normal man lang gud na, no? Normal man lang na. Ang gisgutan nato nga mga dagko nga mga pagsulay dinhi kining sama sa nagapanghitabo kang Job. Nga grabe gyud ang disaster nga nagapanghitabo. Pero kanang mga wala tay kwarta karon, usahay resulta kana sa ato ang dili maayo nga pag-manage sa ato ang income. O siguro resulta kana siya sa pag-usik-usik nato sa atong mga nadawat mga bahandi. So naikalisod unta ang Dios wala nagahatag nato og kalisod niya ng panahon na apan nagkamali kita. Siguro ang Dios naghatag nato og bahandi kung palit og bugas og sudan, pero kay gipalit man nato og sinina. So ang hitabo wa na tay sudan. Wa na ba tay kanon. So usay ingunana kana siya no mga ginagmay kana siya nga gitawag nato mali nga desisyon sa atong pagkinabuhi. Kung nakita nato kana siya nga mga pagsulay, resulta kana siya sa mga mali natong mga desisyon. So mga gagmay kaayo nga mga pagsulay based sa ato ang mali nga mga desisyon.
Pero maghiskot tag mga pagsulay nga momentum or mahimo pa ganing evidence testing, muduol kita sa kasaysayan ni Job. Kaya walay laing gihatagan og pagsulay nga grabe gyud nga pagsulay nga susama sa pagsulay nga naangkon ni Job. Yes, adunay pipila nga mga pagsulay sab nga gipangpatay sila. Kung atong pagkatanawon, mas kuya tong pagsulay nga na agian ni Job tungod kay suffering for blessing man to. Siguro kung gipersecute kita sa kamatayon, kadyot man lang kay kana, no? Kana gitugot sa Dios tungod kay na sa purpose niya na kita mo pauli na ngadto sa iyahang puloy-anan. Okay ra po na siya, no? Dili man na siya kahadlukan kaysa insaktong panahon, kuhaon man kita sa Dios. O dili man ta dapat magkakahadlok niya na kakitang tanan na magi appointment sa kamatayon. Kaya ang atong kamatayon, mao man ang panahon na nga kuhaon kita niya sa kalibutan, parang dito na kita magpuyo sa iyahang gitawag na to puloy-anan sa walay katapusan. So ang alternative niya na mo ang rapture. Pero samtang wala pang rapture, mo ka nang moagi kita kamatayon para nga makaadto kita sa langit. Sa katuyuan nga ibili na to ang ato ang lawas tungod kay naa diri gapilit ang atong old signature. Kaya lawasa dili magini makaadto langit kay naman ni old signature. So busa kinahanglan moagi gid kita kamatayon. Gawas lang kung maabutan kita sa rapture kaniya ng panahon na ang atong lawas nga madunot o nay old signature, kambiyon kinig lawas nga di na madunot o wala na old signature. So mo ka ng panahon sa rapture of the church. Now, ang letter F diri nagaingon, whatever suffering God administers is intended for the believer to endure, handle, and solve with application of Bible doctrine. So, mo ginay katuyuan din no? Bisag unsa man nga mga alantuson, ang Diyos niya na ang nag-administer. And that is intended alang sa mga magtutuo, aron nga kana nga magtutuo, mag-endure, sabot magmapadayunon, ug magsulbad niya na nga mga suffering pinagi sa pag-aplikar sa Bible doctrine. Now, hinumduman nato kana siya nga nakita sa kalibutan to resolve the angelic conflict. Ug usa kini siya ka pamaagi nga kita maka-witness ngadto kang Satanas nga bisan man nining mga pagsulay, pwede di ay kita magpadaogon batok sa mga pagsulay sa kalibutan. So, usa kani siya ka-witness ngadto sa kaaway sa Dios nga mao si Lucifer nga sila gibuhat sa Dios unta mas taas sila o gahom kaysa tao apan atong nakita nga ang ilang pagpili mao gayud ang negatibo, mao ang pagsupak o mao ang pag-violate sa plano sa Dios ilang kinabuhi. Og nini kita mahimong witness ngadto kanila nga pwede di kitang magmadaogon batok sa gitawag natong mga pagsulay o temptation sa atong kinabuhi nga diin mahimo kitang saksi o witness sa nining trial ni Satanas between Satan and God. So whatever suffering God administers is intended for the believer to endure, to handle, and solve with application of Bible doctrine. Now, diri kita sa Pilipos 4:12 ug 13 karon. Mao kining sinulat ni Apostol Pablo nga nagaingon siya. I know how to get along with humble means, and I also know how to live in prosperity. Meaning, sa kinabuhi ni Apostol Pablo, kabalo siya sa bisan man unsa nga klases kinabuhi, mga detalyes kinabuhi. Either sa kalisod man or in prosperity man, sa
sa kalisod o sa kahamugaway, si Apostol Pablo kay balumulala sa iyang kinabuhi. Kung kalisod, dili siya nag-react. Kung prosperity, di po siya magiging hambugero. So, buti pa sabot, kaya ni Apostol Pablo nga dalon ang iyang mga detalyes kinabuhi. In any and every circumstances, no? Mato pa niya, in any and every circumstance, I have learned the secret of being filled and going hungry. So, nahibalo na siya sa sekreto nga bisan maggutom o abundansya, dili maun sa ang iyang spiritual life. Dili matandog ang iyang spiritual life. Dili shaky ang iyang spiritual life. Kundili, stable ang iyang spiritual life. Tungkol kay kahibalo siya muhandal. Kahibalo siya mudala sa iyang kinabuhi. Malisod man o mahamugaway. So, both of having abundance and suffering. So, matod pa niya, both of having abundance and suffering need. So, hamugaway man, daghan man ng mga makaon, or suffering need, no? Nagkinahanglan man. Siguro, bisan man sa kalisod. Kaya ni Apostol Pablo na, dili na muyagak si Apostol Pablo, mo niyang gisulti diri sa Filipos 4:12 ito sa 13. And then, mingon siya, I can do all things through Him who strengthens me. Bot niyang ipasabot, nga bisan man nining mga pagsulay sa iyang kinabuhi, malisod man o maabundansya, bot niyang ipasabot, kaya niya ni. Pinaagi, kaya nining mga butanga, pinaagi kang Kristo Jesus, nga naghatag kaniya og kusog. Who strengthens me? Matud pa niya din. So, ang usa ka butang, bisan unsan magapanghitabo, nagasalig si Apostol Pablo nga makayanan niya kadto tungod kay nakita niya nga adunay magapalig-on kaniya nga mao si Kristo Jesus bisan man sa mga pagsulay. Tinuod man na, no? Bisan man sa atong kinabuhi, kung aduna may mga pagsulay sa atong kinabuhi, sa dihang magasalig kita sa Dios, kana nga mga pagsulay mahimong gaan ug madali na tong malutas, no? Madali na tong masulbad. Mahibulong kita nga kung unsa kadako ang problema, kung musalig kita sa Dios, mahimong relax sa gihapon ang ato ang utok. Mahimong relax ang atong huna-huna. Kana tungod kay nagasalig kita sa Dios. Pero kung wala kita magasalig sa Dios, nagasalig kita sa atong kusog, nagasalig kita sa atong mga strategy, nagasalig kita sa atong mga paningkamot, bugat ka na, no? Dili na to makayanan ka na. Kasi ang energy of the flesh, walay power sa pagsulbad sa mga problema, no? Dili kaya niyang sulbaron ka na, no? In the energy of the flesh. Kana siya masulbad lamang through the power of the Holy Spirit. Busa mo kining ni Apostol Pablo, I can do all things through Him who strengthens me. And then sa Romans 8:18 usab, mo kining ni Apostol Pablo, for I consider that the suffering of this present time are not worthy to be compared with the glory that is to be revealed to us. But ipasabot ni Apostol Pablo nga ginaisip niya nga mga alantoson nining panahon na karon dili ra ikatugbang o dili ra ikakumpara sa himaya unya nga igapadayag na nganhi kanato. Subot ni pasabot nga wala siya nag-mind sa mga sufferings. Wala siya nag-mind niya na kay iya nakita. Okay ra ng mga sufferings. Kining mga alantuso nato bisan man sa kamatayon, dili ra ni ikakumpara og madamblag sa dihang matubang nata kang Kristo Jesus. Og tinuod ka na, no? Unsa man ang atong kinabuhi? Ang atong kinabuhi sa kalibutan, sa madugay, sa madali, mahuman man gid ining kalibutan na. Apan luyon ining kinabuhian atay kinabuhi nga dayon dito sa langit. Sumutoy pinaka-importante kay wala man to siya katapusan.
Ang diri sa yuta may katapusan man. Apan ang dito sa langit walay katapusan. Ug busa mingon si Apostol Pablo nga dili na ikakambyo, magantos mo ko sa yuta okay ra. Basta pag adto na ko sa langit, magkinabuhi pug ko nga walay katapusan. So, mao kana ang nabutang sa panghuna-huna ni Apostol Pablo. And in fact, atong nakita si Apostol Pablo gid ang nagsulat niini. Romans 8:18. In fact, kung atong dugangan kini sa 28, mingon na pod siya dinha, no? All things work together for good to them that love him. So, ang iyang gisgutan dinha, ang tanang mga butang, mga maayo man, all things ang iyang gisgutan, mga maayo man o dili maayo mga butang, work together for good. Nganong work together for good man? So, alang sa usa ka tawo nga nahigugma sa Dios, once nga nahigugma sa Dios ka, nagpasabot hamtong ka. So, kung nahigugma ka sa Dios, adunay katuyuan ang Dios sa tanan. Murag sama bas kinabuhi ni Joseph. Bisan tinuod gihagbong siya sa pit, atong nakita, no? Gihulog siya siya mga igsoon ngadto sa bangag. Apan wala nag-react si Joseph. Gibaligya siya sa mga Ismailites. Wa gyapon siya mag-react. Nabot na siya dito sa asawa ni Potiphar. Gihimo siyang sulugoon dito. Wa gyapon siya mag-react. Hangtod nga si Potiphar nakagusto sa iya, gusto nga makigdulog sa iya, apan dili man gid siya musugot kay nakahibalo siya nga dili mayo o sala niya, dili po niya gusto nga mag-betray siya sa iyang amo nga si Potiphar. So wala siya, ang gibuhat sa asawa ni Potiphar mao nga nagbutang-butang siya og pamaagi para nga si Potiphar masuko nga kay Joseph. Ug tungod niya na nabilanggo gyud tinuod si Jose. Apan bisan pa niya na wala gyapon negative nga reaction si Joseph. Tungod kay ang iyang pangunahuna nga kining tanan ako lang itugyan diha sa kamot sa Dios. Ang Dios raman ang nahibalo niini. So, kung itugyan to niya sa iyang kamot, buot niya yung pasabot, kung siya magbuot niya to, masuko agad siya. Apan gitugyan niya diha sa kamot sa Dios, busa, relax lang siya. No? So, ang Dios na ang bahala. So, atong nakita, unsay nitabo sa kinabuhi ni Joseph, yes, nahimo siyang usa ka dakong tao dito sa Ehipto. Gipromote siya ni Potiphar. Hangtod nga nahimo siyang gobernador ngadto sa dapit sa Ehipto. Nga din sa dihang miabot ang dako kayong gitawag na to kagutom dito sa Israel, ang ihang mga igsoon ning adto nga to sa Egypt aron mamalit og pagkaon. Nya wala lang dahil nila mahibaloy sa iyang mga igsoon nga si Joseph dako na kay posisyon dito sa yuta sa Ehipto. Apan atong nakita dinha sa gihapon, wala gihapon nag-react si Jose. Sa dihang nakita niya ang iyang mga igsoon o ang iyang mga igsoon, wa na nakaila kaniya kay dako na malagi kayo siyang tao. Apan nakita nato nga wala ang pagdumot ni Jose. Bisan man niya na iyahang gipangita ang ilahang kamanghuran nga anak, andi nangutana siya sa ilang amahan, pero wa kahibalong niyang mga igsoon nga ang nangutana din nila mo day si Jose ang ilang igsoon nga ilang gibaligya sa Ismailites o gidala sa Egypt o didto gihimo nga ulipon sa anak ni Paraon nga si Potiphar. Now, atong nakita all things work together for good para sa kay Jose. Ug mo kini usab ang gihisgutan ni Apostol Pablo sa Roma 8:28. All things work together for good. Nga buti pasabot, aduna may mga pagsulay sa iyang kinabuhi, apan aduna may mga katuyuan ang Dios niining tanan. Naibaro siya nga ang katuyuan nini nga kinahanglan i-aplikar nato ang pulong sa Dios niining nga mga pagsulay. Naman tay Bible doctrine sa atong kalag, gamito nato kadto ug i-aplikar nato. Kaya mo ka ng pamagi nga mag-accelerate kita
ngadto sa espirituhanon nga pagtubo. Ug busa diri sa Roma 8:18 nagaingon si Apostol Pablo, kay giisip nako nga mga alantuson nining mga panahona karon dili ra ikakumpara sa himaya unya nga igapadayag nganhi kanato. Buot ning pasabot, magantos man tas kalibutan, dili ra ni ikakumpara kung didto na unya kita sa langit kauban sa Dios. Ug tinuod ka na nga atong mga alantoson sa yuta, layo ra kayo kini siya sa dihang didto na unya kita sa langit. Sa Santiago 1:12 usab, si Santiago nagaingon po dinhi, blessed is a man who perseveres under trial. For once he has been approved, he will receive the crown of life. So, sa Santiago, ang iyang gisgutan dinhi, mas bulahan pa gani ang usa ka tawo nga makalabang sa nagkalain-lain nga mga pagsulay. Kay once nga siya magmadaogon niini, makadawat siya og koronas kinabuhi. So, na may mga pagsulay sa atong kinabuhi, mo kanang kinahanglan nga atong labangan. Bisag unsa nga mapagsulay sa atong kinabuhi, dapat makalabang kita. Ngusahay, kung bata pa gyud kita, bisan man lang sa bulhaton sa Dios, di ta kalabang. Buti pasabot nga naibulhaton sa Dios, usahay di pa ta makaapil, bias pa ta, napatay mga alibay, napatay mga kahadlok, bisan man lang sa bulhaton, dili ta kapasar. No, kanang butang nga, kung dili man ta kapasar niya na, unsa man ato sa pagtubo. Nga bisan man gani sa pagpangalagad, di naman gani kita makapasar. Nahadlok man ganita nga makagasto, kay mamiliti kita, matug simbahan. Hadlok kita nga makahatag. Now, sa niya na nga mga butang man lang, wa mga kapasar. Kung sa pag-aduna kita yung mga pagsulay, nga sama sa pagsulay ni Job, o bisan man sa pagsulay ni Joseph, o bisan man sa pagsulay ni Apostol Paul, o sama man sa pagsulay ni Jesus Christ, no? Di na ito makayanan na ng mga pagsulay. Busa, kiningingon ni Santiago, pag yun niya, blessed is a man who perseveres under trial. Now, just remember, nga nining panahon na sa dihang gisulat kini ni Santiago, ang iyang mga kauban ini nga mga magtutuo, gina-persecute sila, nga nagkatibulaag sila. Ug busa nagsulat si Santiago nini nga matud pa niya, bulahan ang mga tao nga magmadaugon, makalabang sa nagkalain-lain nga mga pagsulay. So, sama ra nga nagsulat siya sa iyang mga kaigsuunan nga diin na nagpangalagyo tungod sa mga pagsulay. Kaya matud pa na din for once he has been approved, ang approved din nga giskutan, buot ipasabot nga sa dihang makalabang siya niini, magmadaugon siya niini, siya makadawat og crown of life. So aduna day koronas kinabuhi sa usa ka magtutuo nga nagmadaugon sa iyang espirituhanong pagkinabuhi. Sama usab sa kinabuhi ni Job, na usab siya ay kadaugan sa iyang pagsulay sa kinabuhi. So aduna katoy crown of life, no? Now padayon kita, mao kini siyang gitawag na tog capacity for suffering. Now anhi kita karon sa capacity for leadership, mao na kining ika-unom, no? Capacity for leadership. Ang usa ka magtutuo nga nagatubo siya ngadto sa pagkahamtong, aduna siya capacity for leadership. Kabalo siya mo dala sa iyang mga tao. Kabalo siya mo unsaon niya pag-lead sa iyang mga tao nga diin ang iyang kinabuhi mahimo usab nga instrumento ngadto sa hagit sa iyang mga isika magtutuo ngadto sa pagtubo. Mao man ang naa siya capacity for leadership. A capable leader is a leader who knows how to lead and guide his people to follow and respect authority founded in the principles and mandates of God and His Word. So, aduna siya capability to lead. So, muna a capable leader, no? A leader who knows how to lead and guide his people to follow and respect authority, being founded in the principles and mandates of God and His Word. So, muning usa ka leader, no?
Nahibalo siya kung saan pagdala, paggiya sa iyang mga katawhan, nga diin mo sunod ug mo respeto nga to sa usa ka tawo nga naa diha sa pangagamhanan. Nga diin nakasukad kini siya sa mga prinsipyo ug sa mga kasuguan sa Dios o bisan man sa iyang pulong. So a capable leader is a leader who is ready to function and to follow God's will and purpose for his life. Ang usa ka capable nga leader, mao kining leader nga diin ready siya nga magbuhat o mosunod sa kabubuton sa Dios kung unsa man ang katuyuan sa Dios sa iyang kinabuhi. So a capable leader are those who are matured spiritually. So kasagaran nini nga leader, naghisgot kini siya mahitungod sa pastor teacher nga diin usa siya ka pangulo diha sa iyang simbahan, diha sa pagtudlo o bisan man sa pagmatuto sa iyang mga karnero. Usually sa sunod nini atong pagatunan ang pastor teacher kay kining capacity for leadership usually ang iyang gisgutan niini katong mga pastor teacher, mga leader sa simbahan, no? So a capable leader are those who are matured spiritually. So kung hamtong siya spiritually, yes, kana siya, pwede kana siya nga mahimong capable leader. So masters of the details of life, kung master siya sa details of life, nagpasabot nga kahibalo siyang mudala sa mga pagsulay siyang kinabuhi. And then master sa protocol plan of God, unsa man ang mga sistema sa plano sa Dios, iha ka nang gisunod. Dili siya kasi ang protocol plan of God importante manggod sa pagbuhat sa usa ka butang nga insakto sa insaktong pamaagi. Mao ka ng protocol, doing a right thing in a right way. Sumo ng protocol plan of God. Halimbawa sa pagpangalagad sa Dios, kibalo siyang magkinabuhi nga limpyo sa tubangan sa Dios in fellowship with God and filled with the Holy Spirit bago siya mangalagad. Kaya nga naman, dili siya magkapangalagad sa Diyos kung dili siya limpyo. Kung dili siya in fellowship with God, kung dili siya filled with the Holy Spirit. Muna ang protocol. Kinahanglan, mangalagad siya sa Diyos nga limpyo in fellowship with God o filled with the Holy Spirit. Mo ginang pamagis pagpangalagad, protocol plan of God. Ug mo ning usa ka capable leader, usa ka pastor teacher nga capable siya nga magpangulo bisan man sa iyang mga membro sa iyang iglesia. Nahibalo siya, master siya sa details of life o bisan man sa mga protocol plan of God. And then, especially the execution of God's word in which his perspective is spirituality, heavenly, and seeking things with eternal value. So, mao kini siya. Dili lamang ang master siya sa details of life. Dili lang ang master siya sa protocol plan of God. Kundi ilabi na sa pag-execute. Execute means pag-apply sa pulong sa Diyos. In which, mao kini siyang ihang panglantaw perspective. Ang perspective niya mo ang kinabuhing espirituhanon. Ang perspective niya nga gipalabi niya ang mga kinabuhi nga langitnon o nga ginapangita niya ang mga butang nga dunay value dito sa eternity. Now, padayon kita. Example, in the life of Moses, kung atong pagbasahon kining kinabuhi ni Moses, dili lang sa Exodus 3, ngato sa chapter 4, 1-10, kundi apilo sa bang Acts 7, 30-35, o kung ato pa yung iapil, ang Hebrews 11. Ang Exodus 3, chapter 4 hantod sa kuan manggod 1-10 naghisgot kini siya mahitungod sa katong iyang kinabuhi nga diin atong nakita baya nga iha bayang gitabangan katong iyang usa ka kauban nga Hebrewanon nga gibinuangan no ngadto sa iyang mga gitawag na gibinuangan sila sa mga Ehiptohanon ug milaban si Moses niini.
In fact, kung atong pagkatanawon, napatay niya to, gilubong niya sa sun, and then adto siya sa Midian, no? Dagan siya sa Midian. So dito 40 years siya dito nga nagapuyo. So at the age of 40 plus 40 nagiging 80 na siya ning puyo siya sa Midian. O mo tong panahon lang dito na minyo siya sa usa ka anak ni Jethro. Tungod niya na atong nakita ning dagan siya og 40 years usab hangtod nga gigamit na usab siya sa Dios nga diin siya ang nagapalingkawas sa mga Hudiyo gikan sa gitawag na tog pag-ulipon sa mga Ehipto under sa pagdumala ni Paraon. Dili tong Paraon nga katong permero kung dili katong next na nga Paraon. Nga din gitawag na to dili na higala ni Joseph kaya wala naman to, namatay naman tong higala ni Joseph na Paraon. So kato ng ikatulo, no, na Paraon. O katong nakita din nga ang kinabuhi ni Moses, o sa example kini siya nga ginapili niya nga magkinabuhi siya sa mga katawhan sa Dios. Bahala adunay kalisod, adunay gitawag na to hardship, adunay danger, basta dili siya magpuyo sa palasyo nga din ana dito ang kasalanan. So bisan man gipili na unta siya nga mahimong usa ka anak, mahimo siyang legal son sa anak nga babae ni Paraon, apan atong nakita nga kini si Moses wala mo dawat niini tungod kay nakita niya mas gipalabi niya ang gitawag na to mga butang espirituhanon. Mas gipalabi niya ang mga butang nga langit nun. In fact, kung basahon nimo ng Hebrews 11, gisulti ka na ni Moses dinhi atong pagbasahon sa makadyot diri magasugod sa 23. Nagaingon, tungod sa pagtuo si Moises sa iyang pagkahimugso, gitaguan sa iyang mga ginikanan sulod sa 3 ka bulan, kay ilang mga nakita nga ang bata matahom ug wala sila mahadlok sa sugo sa hari. 24. Tungod sa pagtuo si Moises sa dako na siya, wala mosugot nga pagatawgon siya nga anak sa anak nga babae ni Paraon, nga nagpalabi pa hinuon sa pagantos sa mga pagdagmal kauban sa mga tao sa Dios kaysa pagpahimulos sa lumalabay kalipay sa pagpakasala. Verse 26, iyang giisip, tanawa ha, kung sa iyang gisulti, iyang giisip nga ang pasipala nga pag-aantuson alang kang Kristo, ingon nga labi pa kadakong bahandi kaysa mga bahandi sa Ehipto, kay siya nagkatutok man ngadto sa balos. So mo kining kinabuhi ni Moses, mas gipalabi pa niyang mag-antos nga magapangalagad sa Dios kaysa magkinabuhi dito sa palasyo. Yes, mahimo na siyang sikat kaayo, mahimo pa siyang Paraon, pwede pa siya mahimong next Paraon, apan wala katugi palabi ni Moses. So no, kung atong tanawon kinindiring sa unahan atong nakita, a capable leader are those who are matured spiritually, masters of the details of life, masters of the protocol plan of God, and the executions of God's word, in which his perspective is spiritual, heavenly, and seeking things which have an eternal value. So mo kining kinabuhi ni Moses, ang gitan-aw ni Moses ang katong kinabuhi nga may value in eternity. Samo sa kinabuhi ni Joshua. Nahibalo kita nga si Joshua mo kining nahimong successor ni Moses. Sa diha nga si Moses hapit na mamatay, iya kining gipanalanginan si Joshua. Kaya ang Dios nahibalo usab ang Dios nga kinigayod si Joshua ang mahimong successor ni Moses. Yes, tinuod pod atong nakita si Joshua nagiging successor gid siya ni Moses, og in fact kini si Joshua mao ang nagapakigubat sa tanang mga dapit, dili lamang sa atong Battle of Jericho, kundi tanang mga dapit sa Kanaan. Nga diin atong nakita nga ang pagtuo, pagsalig niya sa pagkagamhanan sa Dios, mo'y naghimo kanila nga madaugon
sa ilang pag-conquer sa land of promise. And then si David, usapon ni si David, atong nakita sa 1 Samuel 16:1-13, no? Yes, kini si David, gi-anoint kini ni Samuel, magod ang mahimong hari. In fact, atong nakita din ha, si Samuel sa primero pagani, mali ang iyang pagpili tungod kay dito man siya sa magulang ni David nagpili kay yung una-una sundalo gusto si Eliab. O iyang nakita maayo kay barog. Ang ngayon kay nga mahimong hari. So, ang iyang judgment nga kung sa iyang nakita mo na gyud toy ginaanuin sa Dios. Apan ang Dios dito man di si kamanghuran nagpili. Kay nganuman si Eliab walay mga doktrina siyang kalag. Maayo siya training sa pagkasundalo, pero wala siya Bible doctrine in his soul. Samantalang si David, kamanghuran nilang igsuon, siya ang magbalantay si karnero, ug samtang nagabantay siya si karnero, gina-apply niya ang pulong sa Dios bisan man sa iyang pagkinabuhi nga gitawag na to magbalantay si karnero. In fact, sa dihang adunay mga leon o mga bear nga mo hasmag sa iyang mga karnero, kini si David nagasalig sa Dios nga diin iyang pagapanalipdan ang iyang mga karnero. Makigaway siya sa mga leon o sa mga bear. O yes, tungod sa iyang pagsalig sa Dios, nagmadaogon siya bisan man sa mga leon o sa mga bear. So naanad di siya nga magsalig sa Dios sa mga gubat nga iyang pagapilan. Ug mao katong hitabo nga sa dihang ang mga sundalo sa Israel wala pud sila katakos nga makig-away batok kang Gulayat, nahadlok sila kang Gulayat. Kini si David tungod kay naanad siya sa pag-apply sa pulong sa Dios. Matud pa na, the battle is the Lord. Bot niya pasabot ang iyang pagpakig-away kang Gulayat dili niyang away kundi away kini sa Ginoo. O tinuod man gyud nagmadaogon gyapon si David niini. In fact, sa pagsugod wala gid nagsalig si haring Saul kang David kaya hunahuna kagamay nining bata. Ngani si Saul human viewpoint pa kayo, no? Yang hunahuna kay mi voluntaryo man si David, gipabitbit niya nindot nga mga armas, gwapo kay nga mga protection sa iyang lawas. Apon wala gidawat ka na ni David. Nakita ni David nga kuwan ka na siya, tawhanon ka na siya. Ang iya mo ang pagsalig sa Dios, nga din ang Dios magatabang kaniya, o nga ang Dios ang makigbatok. O katong nakita, yes, si David, nagmadaogon yun siya, batok kang Gulayat. Si Apostol Paul, atong nakita, yes, kini si Apostol Paul, atong nakita nga sa iyang kinabuhi, gikan sa 2 Timothy 2 chapter 2 verse 1-4 atong nakita nga kini yang kinabuhi iha gining gitugyad nga to sa Dios. In fact, nining bahina sa libro sa 2 Timothy, gidisciple niya kini si Timothy. Gitudloan niya kay para nga si Timothy mahimo na pong magtutudlo. Mao ning gitawag nato spiritual disciple, no? Kini si Paul, spiritual disciple kini siya ni Timothy. Yang gitudloan kini siya, no? Para nga mahimo usab nga nindot nga leader si gitawag na tong Timothy. Now, aduna pa mga nindot nga mga example din kining sa number 5 kining pastor teacher, no? Which is mao ni kini siya ang nindot usab nato nga angay pagatun-an nga sa capacity for leadership. Ang usa ka pastor teacher, yes nga nagatubo nga to sa pagkahamtong, aduna gyud siya niining capacity for leadership. Nahibalo siya nga mo-lead, pagdala sa iyahang congregation, pagdala sa iyahang mga katawhan, pagtudlo siya mga katawhan nga magatubo nga to sa pagkahamtong. So, kini capacity for leadership gyapon ang gitawag na to gikinahanglan sa pastor teacher. Kinahanglan mag-grow gyud siya spiritually hantod nga makaabot siya nining capacity for leadership. Nga nahibalo siya kung saan pag-lead, pag-guide sa iyang mga karnero
ngadto sa pagkamadaugon sa ilahang Kristiyanong pagkinabuhi. Diri sa Hebrews 13:7 nagaingon, remember those who lead you, ang naghiskot dinig pastor teacher, no? Remember those who lead you, who spoke the word of God to you. Kini mo ni naghiskot sa pastor teacher, and considering the result of their conduct, imitate their faith. No? So they are a leader with humility, without fear, and with strong faith in God's omnipotent and promises of God. So mo kini mga leader nga adunay pagpaubos, mo kini mga leader nga walay ko kahadlok, mga leader nga adunay lig-on nga pagtuo o pagsalig sa pagkagamhanan sa Dios, o bisan man pag-claim sa mga promises na nakasulat sa pulong sa Dios. So kining usa ka pastor teacher mo ni iyang trabaho. Kinahanglan ikatudlo niya ang pulong sa Dios ngadto sa iyang mga membro, ngadto sa iyang mga karnero. Now dinhi kita karon sa ipit na nga atong oras busa kining capacity for righteousness dito na usab nato kini siya pagatun-an sa sunod nga mga Huwebes, no. Diri na lang sa tataman sa atong pagtuon, at least nahuman na to ang capacity for leadership, capacity for suffering, o capacity for leadership. I just do hope kung yes, aduna kitay panahon atong matikap ang leadership sa pastor teacher in the church, ug unsa ang iyahang capacity sa pagdumala sa iglesia bago kita moani sa capacity for righteousness. Unsaon sa usa ka magtutuo nga mahibalo siya magkinabuhi nga experientially matarong sa tubangan sa Dios. Okay, mayong gabi sa tanan, ug magadto kita sa atong closing prayer. Amahan na mo nga Diyos, niningatak na sa kagabhion, salamat sa panahon nga maghihatag nga kanamo. Salamat sa imong grasya, sa imong gugma, sa imong kaayo. Bisa man sa imong pulong nga among ginabahin-bahin karon. Ako lamang katong itugyan nga na kanimo, ug salamat nga ang mga nagapaminaw, makapahimulos, adunay kahimuan sa ilang magkinabuhi, nga diin bisan man sa capacity for suffering, mahibalo sila mudala bisan man sa mga pagsulay sa ilang kinabuhi, and especially capacity for leadership alang sa mga pastors o dili man sa mga naigasa sa administration or leadership, nga diin mahibalo sila kung saan pagdumala sa ilang mga katawhan alang lamang sa imong kahimayaan. Father God, ginauli na mo ang tanang pagpasalamat, pagdaig ug paghimaya ang anak kanimo sa tanan nga mga accomplishment ning adlaw, bisan man sa youth fellowship nga nagapanghitabo sa panabo, nga din ikaw nagauban ug nagatabang gid kanamong tanan, ug wala ikaw magakulang, nagaprovide ikaw sa tanang panginahanglanon. Bisan man sa mga kabataan nga natudloan sa imong pulong, salamat usab sa ilahang mga kinabuhi. Akong ginauli kining tanang pagpasalamat, pagdaig ug paghimaya, pinagi lamang sa pangalan ni Kristo Jesus, atong Diyos ug atong manluluwas. Amen.